itatang yung empleyado. Ning bag-o lang giistorya ni Wao Lanao del Sur Mayor Elvino Balicao Jr. sa mga empleyado sa gobyerno at tubangan sa Municipal Hall ug nagpadayag kini sa iyang pagsupak sa pagsiak sa ilang lugar. Pinagi sa giduso nga Bangsamoro Parliament Bill 271 nga mohimog usa ka municipality nga tawagon og pilintangan kung asa sakupo niini ang 11 ka mga barangay sa Wao nga gilangkuban sa barangay Buot, Mimbuaya, Western, Kadinggilan, Panang, Muslim Village, Buntungan, Balatin, Park Area, Pilintangan, Kilikili East. Bilang inyong local chief executive, it is my mandate and my obligation na ato ni nga trabahon, di nato pabayaan. That's why I call the NGOs, the civil society organization, the business sector, and the religious group, and also the 11 barangay nga apektado. So, meeting kami diri, nagpakita sila sa opposition sa ina nga bill. So, pasalamat ako sa 11 barangay na nagsuporta sila. Kaya tungod, hindi sila gusto na magbalik kita sa uno. So, ang maapiktuhan kita. So, dako kayo nga apikto na para sa aton. Kung anong tungaon pa man ang Wao, sayang lang ang gihimo naton nga him. Kung imong pamatian ng him, sakit para sa aton nga i-divide kita. Nagkaisa naman ta diri. Wala naman tayo ikwan ang aton pagtratar sa kung ano man nga tribo diri sa aton. Mga Kristiyano man ka, Mamaranaw man ka, o ano ka nga klase ka tribo. Gilangkuban sa 26 ka mga barangay ang Wao, pero ang sentro kung asa nahimutang ang seat sa gobyerno anaa sa Barangay Western nga giapil og sakop sa mugnaon nga munisipalidad. Gibati na og kabalaka si Mayor Balicao kay paspas matud pa giaprubahan sa parliament ang bill. Busa na nawagan sab kini sa mga taga Wao nga babagan ang giduso nga balaodnon. We are now in the process sa first class municipalities. So ano na lang ang mahitabo? So padulong na to sa first class. By next year or karon nga tuloy kasi gawas na ang kuan. So amo na ang isang ginakuan ko ng consensus ko sa inyo against kamo. So last Friday we have urgent meeting with the Vice Governor, no? With Governor Onta, pero gipatawag sa Presidente dito sa Basilan. Na-programa nila dito, so balik Armas program. So wala siya naka-attend, and Vice Governor o ang legal counsel sa province ang ipa-attend. And then ang mayor sa Maging and ang ilatanan yung mga 14 barangays ang affected, no? Pareha sa ato ni Kanhidiri. So we have the same sentiment nga hindi gyapon sila magsugot nga bahinon ang ilang munisipyo. Itungod ang ila 100% 30 na lang ang mabilin sa ila. Isip pagbabag sa bill, nagpahigayon og indignation rally ang katawhan sa Wao kaganyang buntag nga gitambungan sa lain-laing sektor sa munisipalidad. Nanawagan sab si Mayor Balicao sa tanang sektor nga maghimo og position paper aron ipadayag ang ilang pagsupak og isubmite ngadto sa Bangsamoro Regional Office.